Igsoon magbuhat gid kita sa mga butang nga uyon sa kabubuton sa Dios. Ug dili gid kita magpahiuyon sa binuhatan dinhi sa kalibutan nga sukwahi ngadto sa Ginoo. Dili kita magpahiuyon kung unsa nga atong natawhan nga sukwahi diha sa kabubuton sa Dios. Tungod kay kitang tanan nasayod na kung unsa ang pagkinabuhi nga Kristohanon, kung unsa ang pagkinabuhi nga balaan, kung unsa ang pagkinabuhi nga makapahimuot ngadto sa Ginoo. Kitang tanan nasayod na gayud niya na igsuon kung ang Espiritu sa Dios ni puyo sa atong kinabuhi. Busa dili nato patuyangan o dili nato tumanan ang atong kaugalingon. Dili kita magpahiuyon sa kalibutan kung unsa kabati ang kalibutan karon. Unang Pedro 1 bersikulo 14. Pag masinugtanon kamo sa Dios ug ayaw ninyo ipahiuyon ang inyong kinabuhi sa mga tinguha nga inyong gihuptan kaniadto sa wala pa kamo masayod sa kamatuoran. Mao na igsuon atong buhaton ang mga butang nga makapahimuot ngadto sa Ginoo. Magmasinugtanon kita kanunay ngadto sa Dios ug dili kita magpahiuyon sa mga atong gituuhan nga dili makapahimuot ngadto sa Dios. Tungod kay kitang tanan nasayod na sa kamatuoran. Kitang tanan nakadungog sa pulong sa Dios kung unsa ang makapahimuot sa Ginoo. Kung unsaon pagkinabuhi nga makapahimuot ngadto sa Ginoo. Kung unsaon pagkinabuhi nga ang Dios mahimaya sa matag usa kanato. Nag-ingon sa unang Pedro 1 bersikulo 15. Pag kinabuhi hinuon kamo nga balaan, kay balaan man ang Dios nga nagtawag kaninyo. Mao na ang rason igsuon nga magkinabuhi kita nga balaan. Tungod kay ang atong Dios nga gialagaran, ang atong Dios nga gisimba, balaan gayud. Busa atong balaanon ang atong mga binuhatan, ang atong mga sinultian, ug dili kita magpahiuyon sa atong pagkatawhanon dinhi sa kalibutan. Dili kita magpahiuyon kung unsa ang atong nakatunan nga iya lang sa tao ug dili iya sa Ginoo. Atong balaanon ang atong mga binuhatan tungod kay ang atong Dios nga gialagaran, balaan, putli ug kasaligan ug sa kanunay nagpanalangin siya sa matag usa kanato. Sa kanunay naglig-on siya kanato. Sa kanunay siya naghatag kanato og kinabuhi. Sa kanunay siya naghatag kanato og kusog og tinuod nga kadaugan sa matag usa kanato. Atong isalig og iampo sa Ginoo ang tanan igsuon tungod kay ang tanan mahimong posible kung ang Ginoo maghari diha kanimo. Dili kita magpahiuyon sa kalibutan kung ang Dios naghari sa matag usa kanato. Atong balaanon ang atong mga hunahuna pinaagi sa atong pag-ampo o pagsalig ngadto sa Ginoo. Amen. God bless sa tanan.